Ginikanan sa bata nga namatay sa Vicente Soto Memorial Medical Center, pormalang miduso o request for autopsy. Alan sa dung detalye, adunay live update si Kapusong Alan Domingo. Alan? Yes, Kapusong Bobby, baguhay lang yun iabot diri sa Women and Children Protection Center sa Cebu City Police Office. Ang amahan o ang iyaan sa batang himugso sulod sa Vicente Soto Memorial Medical Center apan patay na. Ilahang tinguha nga ma-formalize ang request nila for autopsy sa lawas sa bata. Ang naaswing request letter for autopsy gi-forward usab sa WCPC ngadto sa PNP Crime Laboratory alang sa pag-schedule sa exhumation process o pag-ugkat sa lawas sa bata. Din gikinahanglan usab ang clearance gikan sa City Health sa Lapu-Lapu City diin gilubong ang lawas sa bata. Tinguha sa ginikanan sa bata Kapusong Bobby nga masayran kung unsa gyud ang hinungdan sa kamatayon ini. Sanglit matud pa sa amahan nga ang iyahang asawa dihang gidala sa Tambalanan wala kini sakit o komplikasyon sa balatian sama sa diabetes, gani naglihok-lihok pa ang bata sa tiyan dihang gidala kini sa VSMMC. Bosa ilahang tinguha karon nga masayran gyud kun unsay hinungdan sa pagkamatay sa bata Kapusong Bobby. Samtang ilahang panghinaot unta ang gipamong ni DOH Secretary Janet Garin nga mahatagan og investigasyon, patas nga resulta sa investigasyon ang dili ang kutob sa pulong kun dili mo gawas gyud ang kamatuoran sa investigasyon nga gihimo usab karon sa Tambalanan og sa Department of Health. Muna ang latest nga atong nakuha mahitungod niining kaso ha Kapusong Bobby. Balik sa imo dia. Thank you so much, Kapusong Alan Domingo, sa imong live update.